Oktubre 31, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus miingon, "Sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini og nahimong kahoy, og nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini." Unya nangutana pag-usab si Jesus, "Sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw,